So si Agapita kuto. Ay kuto ay. Kuto ni Inday Turagsay nay anak Pilpran. Gana kuto eh. Di ko. Eh, isa, isa, isa. Katol. Kabaw kung sa papawaan ni. Kabaw kag unsa. Anay, tagak-tagak na yung kuto oh. Aray. Agliho ka. Ay, ako na kuan, dari be. Dapat na resibo. Dara mo ka diha. Ha? Di ba ka mulakaw? Wala ko po niyo ay. Dugay ni kayo paglihok. Iya. Te. Ugma ko Muli na, sige te. siya pangilkil. No, no. Di ka mo kuan ano. Ay ka. Matakdan ta sa kuan kanang kuto nimo. Na daghang kay kuto dong imong ate. Wa jud nakasuod ani niya. Ito ginangaligo tagahapon ante. Nakasdabi to sa kuan ko to. Mira kay nang naa ka diri kay guwa pa. Ay, nakamatay biya ning kuto biya. Toy. Maki kanik di ko na ante. Otay, yawan niya. Mga, daghang kay kuto chong, biya kuto Ante, chong. Eh. tugmo ko ni ante. Wanay nabilin. Grabe ang kuto niya, guys, no? Kuto. Tugmo ko ni pamaya. Oh. Ako ni siya tabalan, anak pilpran ba? Aray! Ito. Awa! Wala sana pa. Sana mo ako. Ana ba? Yeah, doon kayo kuto no. Daghang kay kutos Inday Turagsay. Agan ko. Tanday na sila il. Ngita mo siyang 20 kanina. Ay jud na niyo kuan na kay ngita gyud na siyang 20. Ay! Lain man na siya maghila kay di balikon ka na niya. Lain man siya kay ang iyang 20 silaptan. Wala ko na. Umang ka na oh. Ang taay ganang kuto. Ay, kayo. Ano, ito ko to. Ay, nagkang kayo. Eh, dunggan mo. Kukumpot ka sa una. Asa man? Ino nga tambal. Itlog. Imong kuto ng itlog. Na. Pakiton pa ka ha. Oh, ali, ali. Ako sa inday. Ari di. Di, oh, pakiton ti kasi kuto. Lusa. Kita ka na. Oh. Mga lusa na. Oh, na. Laban kayo namilit. Oh, na. Mga lusa ay na. Guys, ako ko na. Oh, na. Lusa na. Bitang.